Ya benar kita ya. Dol. Ya tu nak. Minum kay ikaw may Gato, umog mga Chinese mo kaon ni. Bele bele. Karon, ipakaon ko isang bubon. Alright, abot na mong bisita mga karsap ikan sa Katigbian nagbalihan no. Alright. Palasang adventure na po mga karsap. Kay gusto ko na masuway og lasang adventure ng atong mga amigo gikan sa Katigbian ug Balilihan. Dodong TV ug Minggoy TV. Pero usap may muadto sa among destinasyon. Gamukbang mi danog Litson ari sa Montenegro Nard Litson. Hapit maring Montenegro na Litson kay magbukbang sa Midan Litson usa may mato sa mga adventure. Ciao. Alright, unsa pay dugayan, tana di nata maglangan kay lisod kadto ang dalan, puros ka batuan, dangog pasud kadto ang mga bato, delikado ang tuba ug mazabo, wala tay imnon, pahili sa kinaon. Aw, simpre uhaw kaadto magbaklay, imnan dazun og bahal para pawala sa halhal. Allah. Pisting makasaka na to lasang atong mga amigo taga Balilihan ug Katigbian. Oh, mao di ay giimnandaan para ko sunada mo saka sa habog nga laka. Pero panggunit jud og taman kay aksyon ko kabalaka. Only real adventure, man. Nahala, proceed na ta. O tanawa, lisod ka sa agianan. Pero gisiguro jud ang tuba nga dili makuhaan. Agam. Ini may adventure. Pag-abot na mus babaw, automatic buboards pagkitang gilas Dyson. Nakuha Dyson og uwang, kumpiyansa ra sa Idol Lars kay gamay pero mamaak, yayay. Agay. Ug padajon mi sa babaw kay tuwa didto ang dako nga linaw, ari mi magtampisaw. Abot na sabi sa mong destinasyon mga karsap. Grabe ka tinaw, kabugnaw ang tubig aris babaw. Di naman kun makalagbas ang init sa adlaw, maong grabe katugnaw. Wala ka man tagtugnaw nga na may tambaw sa uhaw. Wa na'y baso-baso, tungab, diretso. Nami gidya. Aw, di dyan siya patintal sa bahal, maugod ang kinamastiran sa Balilihan. Awa nakauno diretso, gisundan pa og kasili, aw di nakaikyas bisan pag magkisi-kisi. Grabe kakuha na po, dako-dako ning uwanga, sakit na busod kaadzog, pinaakan. Aw, simpre, it's my turn. Ako na po'y sawom, arikos lawom, ug at zamon na akong tingga, maong unlod diretso, kamang dadyon sa mga bato, padong aring gagmay nga buho, kay dia na nago. Kinahanglan hinay-hinay para dili ka bantay, o tanawa di ay isawa pasud na igo, pastilan, butalo at tawhana, gahuna-huna araman good sa tuba. Automatic reload na diretso kay naarto katago aring ilawom dahon, siya ron nagkasudpod og sipyat gihapon. Siniguro na gud ang tirada para na ay madala nagtunga. Lawom kaadto unsa masiro minusa. Kamang gyapon ta pagawas kay bugat kaadto ang tingga. Kapoy kaadto isikad-sikad basig babikugan ta kadugayan. Balag magkamang-kamang basta kay naikuha nga uwang. Grabiha, Idol Minggoy TV, nakakuha na po si Zagoy kinadaghanan. Aw, di po na palapig parikoy Dodong TV, murag na siya nakitaan aning ilaw maong akong gibidyuhan. Pero wa ni dyan nakirahan, kay short sa hangin, aw, azaw kabalaka dol, ako'y bahala, ana. Asa may makarsap kay tingpanood to na ari-ari magplastar na pita na kay palupara di. Pare ko Dodong TV og kuan helikopter na pita. Awas na may kating panood to na. Ari ni plaster sa tunga sa sapa kay palupad untag drone si Parikoy pero wala gidazon kay basig masaag na hinuon. Okay ra untag baratuhon. Majapay maghaling na hinuon aron makatak-ang naog nilungag kay wa migabawon ug kanon bugas ra hinuon. Naagod tay pinakagahing tiglungag sa mga arsap. Aw, matik bubos lang ang sakalam. Ug dian na puning kagurat nga gikan sa Balilihan niabot og Valencia, mao ni kagurat nga sa Idol Minggoy TV ang inventor. Inventory ni Idol Minggoy TV niya. Uma naman og lungag si Bubors, matik luto na sad sa among kuha. Sagodan dadyon og gabi para palawot-lawot ba. Awato sang tagayan para magluto ganahan. Uy, wag na. Nainom tuba lang. Talong sa naw ni Bubors. Hala. Mura na nagdi naong. Ako'y mukumot rin kinagod basig ang boy-buya na hinuon ko sige rag video-video way na tampong trabaho.
Unsa pay dugayan tak ang nadayon ring tanan unja lamasan bisan tanga dry gadaghan. Aw lambi man gihapon man. Asinan dayon og daghan, iksinan pod og daghan aw bahala nag mga upaw tang tanan. Aw gamit gyapon nga tunit bag may gihimong sa anan. Paspasin og luto diha kay nakatuog na ring isa hinuon wa pa nahaon kaangin sa 2 ka galon. Okay, bahala na mong giluto. Ugma pa na maluto. Basta importante natin. Pero bahala na din na bawal na. Upisan rin kung darsa pa ni. And I said to myself, what a wonderful world. Ikaw, kung may busog na kumpulan. Ako na boss, pero ano ka rin Kalikasan. Alright. Dito, ito mga karasap. Ato, nakarot talig 2 galon. Wala nang ganag kaon ba? Minus-minus na nang imang kwaron kay nagiana mo nang adlaw mo gud. Minaw na minum kay ikaw may dala. Lord, salamat sa imong grasya nga. Amen. Habari koy. Alright. Nga, kuna mga karasap. Dagas mo tayo boss. Pare koy ay. Kasap lami kayo. Gawar ko. Tiyo patay. Lami arba. Ano man sila? Hala. Testing eh. Asa ba siya grapes? Kana ba? Kana. Kanon dyan ang sanuron. Gato, umog mga Chinese mo kaon na ni. Bili. Karon, ipakaon ko ni sang bubon. Dari ka bili. Basta bili. Hindi ko na siya kakaya mga karasap. Bawal ko unsa ka man na. Unsa ka.